You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast hosted by two millennials from Davao City. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen and chill with us twice a week as we talk about modern society and pop culture. Hello. Yes, hello mga kaibigan. Welcome to another episode of Dili Ni Advice. A show where we talk about whatever. Always and forever. Yeah, this is the most Forevermore. useless show on earth. FYI. The most outrageous topics, the most useless topics, both uninteresting and interesting topics. And repetitive topics. We're here for you. 24/7. In the background. Yeah. We'll be your background noise forever and ever. Aw. Thank you sa atong donors. Once again, I will never stop thanking them because I like to thank them. Yes, thank you so much. Ter, Yayu, and Carmien. Yes, thank you. Thank you. You are now one of our elite donors. Kaday lang bin, magbutang sa ko og bagong sound claps Why? because I have new sound claps. And let me check. So, again, magpasalamat ta. Salamat sa amo ang donors nga sila Ter, Yayu, and Carmien. Thank you so much. Oh. Og salamat pod, of course, sa ato ang mga listeners, syempre, sa ato mga listeners and supporters. Kung di dahil sa inyo, hindi kami magtatagal. Thank you so much. Aww. Kunya na pa ko isa ka-clap. Sige. Para na kay Nathaniel Blanc. Kanang mga nga nga clap. Tama, mao gini akong gikuha gyud para gyud sa mga Nathaniel Blanc nga jokes. Okay. Okay. Sa uluhan sa mga nagdilaab nga mga balita. Katy Perry appeal sa all-female crew nga nakaabot sa outer space. Marjorie Barretto, ningtubag sa mga komento ni Dennis Padilla. Na ay espesyal nga wedding gift para sa iyang mga anak. Og! Prinsipal sa high school sa Laua-an tike, murag kontrabida sa pelikula. Kana og uban pa sa Dili Ni Advice. Okay. Uy, bago lang ba akong mata? Like an hour ago. I just woke up. Good morning. Yeah. Masa na oras ron? 3:41. Yes, hello. 3:41 p.m. Oo, nabago lang akong mata kay nalingaw ko sa amo ang activity kagabi with friends. Oh, what'd you do? We played it's my first time to play it actually. Nagplay mi og Dungeons and Dragons. Amazing. I would like to invite you to our next campaign, which is in about 6 months from now. 6 months from now? Tagdugay mo siguro mahuman good. Pero kaya yata na og 1 month ang campaign na mo. Mag-video call lang sa mi para mas paspas mahuman. And then pag namin new campaign, I will let you join in the fun. Oh. Oo, okay, para mas dapat mag real life role-playing game. Well, that's interesting. Yeah. For example, you're a wizard, you have to act like a wizard all throughout. Expelliarmus. Oo. Wingardium Leviosa. Oo. Ako kay kuan ako human ramang ko pero noble woman. So ako acting kay British. Maski dili kay kuhaw na. Pero I acted like a British woman. Would you like to give us a sample of your British woman reenactment? I don't need your 10 gods. All I need is an audience and give me the award. Okay. Wala siya pulos. Pero nalingaw man mi. It's good fun. Dili loud kay. Usually atong fun is video kay. Oo. It's good fun. Okay. Did you know that we have like an ambient music, like a background soundtrack? Mo soundtrack. So, yes, as we are like walking or as we are in the tavern, drinking in the bar, the sound effect is like na mga Sims. Nagastorya. Yeah, na mga or basta ang ambient kay karmag na sige kanang harmonica ba na. Oo.
Ana. Agi mo gidala nga soundtrack giri ay. Oh, na playlist basta. Ay, di, ay, ba? My friends were really geeks. Ala ko yawa ana ay. Oo. I mean, And then katong nagabaktas na mi padulong sa cave kay napod mi laing soundtrack ato then katong nagabattle na sa cave kay among soundtrack ato kay nagbattle. Oh, cinematic, cinematic, dramatic sound effects. Yes. Kuya mo ano oy? Oo. Nalingaw gani mi perti na mo katawa kagabi uy. Ah. Oo, perti na mo katawa kagabi anyway. Wait, I will switch to the sad news. There's a sad news unfortunately. Oo. Last night, actually gahapon, sa gabi ba to? Dili hapon yata to. O sa hapon, gahapon sa hapon, nakadawat big balita na ako no'y nalumos diha sa sea wind. Oh, kanang kondo sa sa. Kondo sa kanang sea wind sa medyo familiar mi dira kay kapila namin nakaadto diha because my brother has like a unit there. Sometimes my brother lets our family use it for bonding. So mag-avail mi silang pool. Oo. So medyo familiar mi and naay nalumos daw gabi nga 7-year-old gahapon nga 7-year-old boy. 7-year-old boy. Yeah, 7-year-old boy. Unfortunately, wala iyang parents kay not because nagpabaya sila but because they're really not there. Gidala sila sa ang bata sa iyang iyaan didto. Kay aron kuno makapool, panagsara man gud daw ng pool. Gani. Para maglingaw-lingaw unta Kay sila. ang tita, ang gusto lang gid niya, innocently, ang gusto lang gid niya is para malipay lang gid niya ang pag-umangkon, gidala niya. Gani no. Oo. Pero nalipat gyud daw kay ning saka day ang tita dito sa unit, nibalik kay kuhaon ang food. Therefore, nabilin ang bata sa pool. Dito sa kids actually naligo, which is okay kay tagatuhod raman to as far as I remember. Kaso lang na day friend ang bata na naa sa adult, gi-invite. Oh, gi-invite sa adult na pool. Gi-invite sa adult na pool. Basta dili man nato na gusto. Kisa may niingon nga, gusto na ko na mamatay. Wala man. Wala gusto So ana. dili dapat tamang blame. Just wanna say, dili tamang blame nga sa parents, pabaya or what. Wala jud ang parents dito, guys. And ang tita, dili po na to siya ma-blame. Siguro na mo ingon dapat i-blame, dapat wala gibiyaan, pero dili jud nato na ingnon kay dili na to itamakan kung kanus-an na grabe na kalugmok, tamakan pa jud. Tama ba ko? I'm sure she already blames herself. Oo, matik na siya, dili na to dut-on, 'di ba? It's so sad. It's really sad. Me personally, I don't really like going to pools, but sometimes the kids would want it. I like going to pools. I like swimming. Oo, I don't like it kay wala lang, dili lang ko ganahan. Siguro kay taga diri jud punta. Like accessible kay ang pools diri sa tuwa, like 5 minutes away na atay maadtuan, ana good. Naingon na po na ko ni sa previous episode, mas gusto na ko sa mga foggy areas. Og dili jud ko ganahan na i-pool jud in general kay magbantay og bata kapuyan ko. Mao gani. Permente good ka mo ingon. Ay permente good mo ingon nga. Dito ta kay na i-pool. Wala ko dili ko kay kapoy magbantay bata. Bantayon nun pod. Permente ka magtanaw, asa si kuan? Kay ngano naman may experience jud kay ako nalumos na ko sa una. May gani kay napunit ko. Napunit ko. Mamatay jud unta ko kung wala ko napunit. Pero may gani kay napunit ko. Tapos naapod may experience akong anak mismo na lumos. May gani kay nabantayan sa lolo nakaambak ang lolo. Katong ni ambak lolo in town. Looy kaayo ang lolo ni ambak. So mo na dili ko ganahan anang pool. Kay dili ko kuan. Basta kapoy siya. Kapoy ang pool. Murag bantayan jud mo imbis ma-enjoy ka. Kay nagbanding mo siguro with friends or with family. Magsige ra kag lingi anang mga bata sa pool kay tan-aw nimo. Manam ganahan ko ganang mga bukid kay magdagandagan naman sila sagbot. Kasagbutan lang. Kasagbot. Ang kalaban lang nimo na sagbot ibitin. Ay mao lang. Dagan naagi na risks tanan laaganan. Oo. Mo gani no. Mao lang to. So mugbato na ta sa to main discussion which is Katy Perry na niadto og space as an astronaut. Pretend astronaut. Pretend astronaut. Oo. So na siya mga kauban oy. Okay. Na siya mga kauban. It was an all-female crew. Okay. First of all, why were they chosen? What is the criteria for judging? Wala ka balo. Maybe they paid some good amount of money. What?
I don't know. I don't know why they were chosen. Okay. But let's take a look at who the women are. Oo nga, ni to outer space. Ani atog outer space. So una kabalo man ta si Katy Perry, wala ta kabalo nganong naapil siya dira. Basta kay naa siya dira. So it's called the Blue Origin rocket. Gipanag-iyahan ni Jeff Bezos ang tag-iya sa Amazon. Iyahan ng rocket. Kauban diri sa crew kay ang fiance ni Jeff Bezos na si Lawrence Sanchez. Huy, ang ilang rocket murag utenables. O mura ganing Austin Powers moment. Have you seen Austin Powers, people? There's Austin literally a Powers. really, really long segment in that film where they showcase the spaceship Spaceship that looks like a Willie Dick. Di ba itong mga gipan? Johnson. basta Pecker. Kana. I was just looking at this giant Willie. What are you doing there? Oh, I was just looking at this Johnson. Basta ana good. What are you looking there? I was just looking at this hot dogs. Kana ba? Kana Ayan. nga scene ba? Ay, gani na. Sige. No. So si Lawrence Sanchez, fiance ni Jeff Bezos. So syempre apil gina siya dira kay tag-iya good. Mao ba? So, favoritism. Oh, favoritism. Sige. Wala gihapon ko kabalungan no na si Katy Perry. Isa pa, si Gayle King o saka broadcaster. Robert. tapos kita pa man. You're killing me with this man. Gingon. Kinsa pa, si civil rights activist Amanda Nguyen, rocket scientist Aisha Bow, and film producer Carrie Ann Flynn. Okay, so sa may labot na to, ana, guys. It's literally just, O sa ni nga rocket, nga nung nagpalupad sila rocket and fill it with female crew. What is the purpose? Is it joyride. joy. Oh, okay kayo magkalas-kalas tag tons and tons of gasoline or also ba ginagamit ano diesel, gasoline, I don't know. propane gas, whatever it is na ginagamit nila to build that rocket. And then did that rocket kanang unsa man na siya kanang reusable rocket or is it like one time use and then maguba after? Ulo ko balo. Pero di ba nagpadala naman na sila og kanang nahimo na gini siyang murag joyride gyud kay di ba sa una napo to sila gipadala ng mga regular people kano sa ato basta na isa sa mga tao dito kay na ay teacher, so that was a huge thing kay a teacher is a regular person tapos nakaabot og outer space. Huge pud to siya ato nga panahon murag pila ka months ago or was it last year, I don't know. Ano man nga I don't understand, like why would we do that? Joyride lang lagi. It's a I- rich people joyride. Okay, dili man ta magbuot, no, that's my motto, that's her motto nga dili ta magbuot sa ilang mga kwarta, but basically this is worth millions. Kanang magpalupad lang kag rocket, dili na siya basta-basta, billions dyan na siya in dollars, tapos wala lang for joyride. Wow. Joyride lang lagi kay kabalo ba ka? Kadali ra kaayo sila dito ay mga 2 minutes lang siguro sila nya balik din sila og naog. Unya gitawag na silang astronaut na daw sila. No. Unsaon na lang to mga astronaut nga nag-study gyud o na engineer gyud ng mga scientist gyud ng mga meteorologist. So, for example, kung nagkasamad ko, gibutangan ako band-aid, I'm a doctor. Mao gani no. Samo kaayo. Anyway, kanang, napo ko ilaing opinion, ani. I think kanang, dili ko fan anang, kanang nagagasto tag billions and millions sa studies to explore not necessarily outer space kay ganahan man ko outer space na mga studies, but to kanang ani ba specifically kanang wala gina joyride lang. Hindi mo lang siyang joyride. Dili siya for educational purpose. Dili siya for any purpose other than joyride. Pangdato lang pud ni siya nga joyride. Tapos ang mas gusto ko na ko i-explore kay underwater. Apparently, we know more about the outer space than underwater. Gani no. It's a very very have we even like went to the Mariana's Trench? Mariana Trench? Mariana Trench? Is I it don't know. Mariana's Trench or Mariana Trench? I think it's Mariana Trench. I don't know. Have we even explored that?
I think we did, pero may budget. Like, walay nag-Jeff Bezos di ang apart. I think we need Jeff Bezos there. Naa naman dira katong ay Titanic raman di ito katong director good sa Ay, sa Avatar. Katong director good sa Avatar. Si Shama yung Shamaling daw? Siya ba yung director sa Avatar? Asa? Katong blue nga Avatar. Oy, di ba binapa? Mali man na imuhang Avatar, di man na mao. So Avatar nga blue. Si Titanic ba? Titanic director. Steven Spielberg? No, it's James Cameron. James Cameron? Okay. So, pero Titanic man iya specifically iyang ginastadihan. Uy, dagan kayo tag wala pa nabalaan sa underwater. Like gusto nako siya kanang gusto ko dagan documentaries anak. Dagan kay creature na kanang for the first time pa makita. Sa Mariana Trench, I think na yung mga alien dito. Adto ninyo. Oy. Na alien, di ba makita ka ng mga naana sila mga live, dili live feed. Kaya naana sila mga makita underwater nga interesting creature nga taas kay sa katanang kalibutan. Tapos na ay naong good. Wow. Tapos mura siya squid pero dili siya squid kay perting taas sa gani, I think dagan patag wala na explore tentacles na mga creatures. Kung adto lang kita underwater. Pero dili ako ang madto ha. Don't take me there. Kamera lang. Parts na. AI robot na maglakaw-lakaw dito ana. I-explore do na ni Jeff Bezos po na dito. Gamitig Jeff Bezos money dito. Sayang. Wala mo kabalo. Sa Japan bayay ka ng underwater pyramids dito, larger than Gizas. Naaday. Wala ko pala na. I didn't know that. Lain lagi mo. Wala lagi na ninyo gina-explore. Na ay underwater city siguro sa Japan. Mo ba? O ganang mga fault lines di ay nga nasa dagat, dili na ninyo ganahan i-explore. Ganang mga ngit-ngit kay nga dapit. Mga ngit-ngit, manggod na nga dapit dira, mahadlok man ang mga tao, diba? Ganahan ko, ana. Ganahan ko, ana. Kanang wala dito yung ginatanaw sa TV, no? Magtanong-tanong ko ganang mga National Geographic. Magtanong-tanong tag mga, mga documentaries about mga weird creatures na mga karon pa na-explore, good. Sa nice siya. Gusto na ko ma-explore pa mo further, Gamitig Jeff Bezos money. Yeah. I would like to explore. No, not me. I would like to see what's underneath. I would like to watch the final documentary about that, but not necessarily ako ang mag-explore na unsa day mo. So si Katy Perry ba, pag abot daw nila dito sa outer space, ni kanta daw si Katy Perry, what a wonderful world. Nay nang nag-request? Dili, kuan lang. Niingon lang sila. Ni kanta daw si Katy Perry og What a Wonderful World pag kuan dito. Unya, isa pa ka criticism sa mga tao. Wala lang, ganahan lang ta mo criticize og rich people. Ay po pagbuot. Gani no. Kay imbis na mo tan-aw daw sa Earth. Wow, si Katy Perry nagpapansin daw sa camera, nagpakita-kita og star, nagpakita-kita og daisy. Nagluto-luto dito. Nagatubang daw sa camera instead na mo tan-aw sa Earth. She's not in the moment? Well, she was in the moment, but she was capturing her moment on the camera instead of looking. So she's not in the moment because the moment should be about the Earth. She's in a different moment. She's in her moment. Ana. Sige. Sige. Yeah po. Moto sila. Unya pag-abot ni Katy, kadali raman po kaayo. Ni Kitty Duterte. Nag-launch sila. Naog na po sila balik. Joyride na lagi. Naog na po sila balik. Nag-kiss si Katy Perry sa ground kita kato. Kiss pa lagi siya. Kiss pa siya. Nag-kiss siya sa yuta. Murag dugay kay. Di ba naamay na trap? Kay siya. Murag katong mga astronaut na na-trap for 9 months ba to? Na-trap, di ba, for 9 months? Luwi kay sila. Nawala ka uli? Ang mga memes ba kay murag, nagtanaw sila kay Katy Perry nga nag-kiss sa ground nga pila ra siya ka minutos dito compared sa ilangan nga pila gid sila ka bulan dito nga na-trap. Ano man as Katy Perry guys, badlungan na guna ninyo. Mapansin gani no. Kuan gid kanang cringe jud siya. Cringe siya na tao. Ana lang. Mo lang to. All right. Let's move on to the next topic, which is Marjorie Barretto. Si Marjorie Barretto. Ningtubag sa komento ni Dennis Padilla. Remember, we had a previous episode covering this story. Datay opinion gigawas. Although dili ta bias, neutral jud ta ato. I re-listened. But tanan facts kay gikan to kang Dennis Padilla karon gikan na pod kang Marjorie.
Sige. Oo. So basically, kung naminaw mo last episode, dili na nako to re-story sa inyo ha. Kay magpadayon na lang ta. Mm. Remember, nag-lunch sila sa mga bata with Dennis before the wedding. 'Di ba? Apparently, as far as Dennis's POV is concerned, giingnan siya nga, you have to look good pa. So, you have to wear that cute Chinese color na suit, unsa ba, barong ba, whatever. Basta na expectation nga na siya ay big part sa wedding. Kay, syempre, naingnan na siya, father man siya. Ana good. Unya, di ay, ang truth is, ay, di ba remember ninyo, nag-post siya sa yellow paper? I-post niya sa social media. Ano to? Father of the bride, naging guest of the bride. Marana, basta something. Unsa dato siya katong intro nga bad thing. Ano to? Ang salbahin niyo, unsa to? Kapal nyo. Murag ingana, basta murag ana. Basta murag ingana no. Apparently sa meeting sa lunch meeting daingnan jud siya ni Claudia nga pa, I will walk myself down the aisle. Oh. So, kabalo na siya daan. Oo, kabalo day si Dennis nga dili gyud siya makapaso with his daughter. So, unsa iyang ginadrama? To be fair kang Dennis, ipagtanggol na ko si Dennis. Ang pagtuo siguro ni Dennis, kay naagyapon siya special treatment. Sir, father of the bride, dito po kayo, umupo. Ana. But not necessarily nga mulakaw sa aisle. Kabalo naman daw siya, suma pa ni Marjorie, ilahan naman daw ang giistoryahan. So, kabalo na si Dennis na dili siya ma-walk down the aisle. Pero maybe, naagyapon siya expectation na a small part of his heart is saying na, basig palingkuron ko sa father spot. Oo. Sir, dito po kayo. Kana special treatment. Pa kinagid ba na special treatment? O niya, karon kay, wala man gyud siya tawga sa coordinator. Palingkudon man siya, bisang asa lang. Napay isa ka POV si Marjorie. Ana siya nga. Kadali lang, hello, Jonah, tala nakaabot na gyud ka sa among live. Kaluoy. O niya, pagaman. Si Marjorie, ana siya nga. Murag, sa sugod pa lang daw, nagapangita nagdrama ni si Dennis kay kung eager jud ka nga magka-spot sa wedding. Kay ikaw ba yan nauna sa church? Mo ganino. Why did you choose to sit sa side? Dito sa side nga naamang gyud doy spot katong sa front. As the coordinator said, you can sit anywhere. But he chose to sit there even though they were early. No one can stop him kung asa siya gusto mo lingkod. Kaya siya ba yung una, Jude, from his mouth? Suma pa niya. Sila na una. Wapay tao dito. Naan na sila dito. So, kung mulingkod siya sa pinakatubangan, dili gyud siya pahawaon dito. Okay? Anyone can sit anywhere. Mo ingon sa coordinator. And apparently, ingon ni Marjorie mauni. Kanang mga coordinator organizer sa katong nga church in particular, dili gyud kabuot kung asa ka makalingkod. Dili sila makabuot kung asa ka palingkuron kay ang mother, unsa to? Kanang murag mga middle-aged women. Na asa church na kanang na mga veil, small veil. Kanang mga anak gud mga sister, mga mother o mga sister. Dili man sila nuns pero sa tawag gani anak. Katekista. Murag ing anak gud. Basta mga tao-tao sa simbahan. Tao-tao. Sila daw nagabuot asa ka mulingkod. Oo. Ama ba? Oo. So kung naglingkod man galing si Marjorie sa front, mo na gyud na ang ilang instruction from those catechists women. Ana ba? Nya si Dennis, I don't know what happened to him pero nganong dito siya nilingkod, it was his choice in the first place. Tinuod na siya. That's a fact. Dito man kay wala may tao tong pag-abot nila. That's a fact. That's a fact already. Sumala ni Marjorie sa atong nakalap kang Marjorie, sa atong nakalap kang Dennis. Pwede ra dahil siya mulingkod wis nga asa pero he chose to papansin. Nangita kumbaga ang feel na ni Marjorie nga sa sugod pa lang nangita na gyud daw nig samok.
Bisag sa una pa, bisag wala pa na, bisag sa kasal, bisag sa una pa, di ba, ing ana man gyud na siya, magpa-interview, magpaluoy-luoy, ing ana gyud na siya. Oo, so na siya ka ng habit of paluoy-luoy, pa-victim. Oh, Permit, diba? narcissistic siya na tao. Oo. Mm. Nya karon, napoy ingon si Marjorie nga, pag sulod niya simbahan, nakita na niya si Dennis. Laing do kay tinanawan si Dennis. Oh. Ang word ni Marjorie nga gigamit is, ang angas mo, Dennis. Maangas ka. Kabalo kang ano? Ano man? Dennis Astig ba na siya? Tama mo na yung merch. Mao na ang iyahang username sa IG. Ay, oo. Dennis Astig. Astig siya. Oo. Oo. Then, ang POV ni Marjorie po, ano siya nga, wala gyud ay plano, i-invite na siya sa wedding gyud at all. Oh. Si Marjorie day ang marag nag-convince, nag-persuade sa iyang anak, nga si Claudia, nga i-invite iyang papa. Gingnan niya iyang anak nga, anak, okay, ikaw si Claudia, anak, iampo na, anak. I-try og ampo sa Ginoo kung i-invite ba nimo og dili. Pero para sa ko, because father man nimo siya, pwede man nimo siya i-invite. Not necessarily nga i-walk ka sa aisle, pero pwede nimo siya i-invite. Dili man gid si Claudia. Ay na dili Oh, ko. mo lagi tama lagi. Mo na si Claudia no. Ayoko kasi he's never been in my life. Kaya ayoko. I don't wanna. Just pray and kanang murag pamalandungi. Pag-iisipan ko. Oo. And then a few days after, niingon daw si Claudia siyang mama nga, invite na lang daw niya iyang papa. So, naanatay another POV na nakalap nga, di ay, wala di siya plano nga ubanon sa wedding. Kay lagi, wala sila relationship. Kay lagi, estranged na ba? According pa jud kang Marjorie, kani si Claudia ang pinaka-distant sa tanang anak. Sa tanang anak, si Claudia ang pinaka-distant sa iyahang papa. Oh. Kung ala pag ito si Marjorie sa interview nga. Kung pangutanon niyo si Dennis right now, kanang murag i-surprise ask guni mo siya, what school did she go to? What course? What are the names of her friends? Dili gyud na niya matubag ni Dennis. He doesn't know anything about his own daughter. Ganing, anak gido ka walang alam ni si Dennis sa life ni Claudia. Nga wala gidoy kaila. So, kumbaga, namay nga nga tao. Kring ka nag-out of place, good. Namay nga nga tao. Na nagapa out of place. Katong sa wedding man good, kay, di ba nilingkod siya, layo. Iha man tong choice, di ba? Iha tong choice magpa-out of place. Nako ingon. Murag ako good katong outing good na mo sa una sa company. Naglingaw-lingaw na mga tao niya. Ako na arko sa corner. Ako si Dennis. Nakarelate ko. Oh my God. Pero ana si Marjorie, sa POV po ni Marjorie, ano siya nga? Mother Majorette daw, ingon si Nathaniel Blanc. Tinuod ka? Lain na niya. Iyo gana na niyo. Atik lang. Anyway, kanang ingon pa ni Marjorie nga maski pag dili siya magpa-out of place, kan di siya magpakilid-kilid, wala gyud daw siya kaila dito. Just because wala siya sa life sa mga bata. Meaning, for several years nga wala ka sa ilahang, wala ka nag-nurture sa mga bata, wala ka nagpadako, wala ka nag-provide financially, wala kay communication, wala tanan. Meaning, maski pag na-invite ka and then willing ka makipag-coordinate, kung asa ka ilingkod, ma-out of place gyud daw gyapon siya because wala siya kaila didto. Kay wala gyud daw siya kaila. Ma-feel na ninyo? Kanang murag best friend mo from elementary. Best friend mo from elementary. Tas somehow na nagkalayo mo kay siguro na mali ninyong pamilya sa laing city. Tas pag college ninyo nag-decide mo mag-bonding, ang katong wala ka kabalo mong best friend nagkuyog og mga friend niya. Best friend mo from childhood ha, tas wa ka kabalo, mag-bonding ta sa restaurant, mga unta niya. Pag adto ninyo dito, wala ka na ka-realize nga ikaw wala kay gi-invite pero siya nang invite siya mga friends po niya from the current life that she has. Ikapila na nahitabo sa ako uy. Ma-out of place gyud ka because dili nimo sila kaila. Ingana ang context ato ba kang Dennis. Ingato to siya. Na-invite ko sa usa ka kasal. Kaila mi sa una niya. Pero kami lang ang kakaila, dili mi like circle of friends. Wala mi circle. Muraging lain lagi ko.
Basta ni adto ko og kasal, ako ra isa. Ako ra isa kay wala ko'y kaila, although kaila nako silang mag-asawa. Pero wala ko'y kaila. Ikadaghan na naitabo sa ko, gi-invite pug ko ka sa to mga batanon pa ko. Na-invite pug ko nga, hala, reunion na to magka-classmate. Unya, kay ako, kay nalayo naman ko sa ilaha. Pag abot na ko dito, patay, close kaayo sila. Ako raman, isa rin out of place ko. O basta, ikadaghan na naitabo sa ako agyon. Basta makarelate ko kang Dennis. Luoy po ni Dennis. Oy, kay naluoy ko sa iya kay makarelate man ko. Pero actually, dili ko naluoy sa iya kay papansin jud kay siya nga tao, no? Oo, papansin siya niya. Mm. Ang ingon pa ni another POV from Marjorie is kung wala na gay karaga provide maski medyas na lang man daw sa eskwelahan, dili na lang daw gani niya ma-provide financially and even in kind, dili niya ma-provide. Wala ka sa ilang life, wala kay guidance, wala tanan. Wala tanan gyud. Wala na lang gani kay mahatag, tas ginapasakitan pa gyud nimo. Ang imo na lang tang i-contribute is dili nimo sila pasakitan. How is Dennis hurting the kids? Kana dong constant interviews niya over the years. Oh. Magsige og gilak, magpa-victim, Mapapansin, anang wala akong communication sa mga anak ko, Namimiss ko niya ang mga anak ko. Oh my anak. So yes, victim siya at the moment, pero kabalo mo unsay ang output ana. Ang resulta na is mabash na pod ang mga bata. Kaya ngano, ay wala niyo ginarespetuhan ang inyong papa, wala niyo gina-communicate, whatever. Babash iyang mga anak. O mabash yung mga anak. Mm. So medyo traumatic kayo nung ay dili na lang ko mo rekindle kay basig after pila na pod ka months magpa-interview na pod. Ana niya tos kapoy kaayo guys. Toxic jud siya, no? Toxic siya. Pero makita man nimo na may evidences good sa mga interview niya over the years. Dili lang kay kining after the wedding. Nagi na siya mga interview over the years na kanang papansin. Mabash ang mga bata. Tapos, kato ganing giingon ni Marjorie, wala na gani siya ma-provide. Iya pa jong ipabash. Pasakitan pa gyud. Mm. Tapos, kuan po ka na, another POV from Marjorie is physically abused day siya. Oh, physically abused daw siya, ingon ni Marjorie. Oo. Kanang naaday one time, days old pa lang si Julia. Kanang newborn. Oh. Gikalit daw siya hapak sa iyang, left ear. Gikalit siya hapak sa left ear. Tapos, naoperahan yun, nagka-surgery yun daw. To the point nga na guba iyang eardrum. Oo. So, if that's not physical abuse, I don't know what is. That's literally physical abuse, bro. Oh. Siguro mo to yung ma-remember na worst, pero dapat yun na dagan. O, dagan dili man nakaisa ng abusado nga tao, di man nakaisa. Oo. And also, ang nalang po ko napansin, why is he focusing his energy sa katong mga anak niya kang Marjorie? Dagan ba dira siya anak? I think 7. Gana ba? Oh, so kung 7 na mo anak, dito di ka kung wala kay mag-get na attention sa katong ng mga bata, baski sa ni mo according to you Dennis nga murag sige kag paningkamot magsuyo dili gyud nimo makuha ilang loob. You still have other children that need your support, your guidance, your attention. Pwede man ka mag-focus dito. Kaya nga no, sumala pa ni Marjorie, dili man relationship ang iyang apas good ang mga pa-interview niya. Ang apas niya is attention sa mga tao. Yes, I do believe Marjorie with that. Motuo ko ka Marjorie diha nga point. Napansin ako sa yung interview no ni Marjorie, eloquent siya mo storya no, like kanang eloquent. Na-express niya tarong ang iyang mga points. Dili siya kanang, di ba kita, podcast host na ganita, nag-stutter gyapon ta. Oo. Siya wala siya stutter. Napansin ni mo, diretso siya mo storya. How siya mag-communicate? How siya basta, or siguro kay gikat na to sa editor ni OG Diaz. Ay, maopod. Pwede pod. Like what you do to me in the podcast. Like, I do stutter a lot. And I remove some of your stutters. Gani, dagan mo stutter, pero gina-remove niya to make me look good and sound good. That's what I do, baby. That's what you do. You are now one of my elite sound engineers. Niya, moto. Istoryahan na to ang gift ni Dennis Padilla para sa iyang anak naman din siya gift. He's not all that bad. Nag-mention ta sa last episode nga. Si Dennis, naagid siya gift. Nagpahilak-hilak pa siya. Ingnan pa ng organizer nga, pagkatapos ng kasal, hindi na kami pupunta sa reception. Pakibigay na lang ang gift ko. Unsa day ang gift di ay? Unsa day ang gift? Unsa day ang gift? Gipost niya. Siya mismo ang nag-post, di ba?
Oo, nag-live siya. Ay, mura siya nag-vlog. Oh, mura tog vlog eh. Naay evidence, dili ni siya fact from anyone. This is really a fact. Naay video evidence. Ana siya sa iyang video nga gina-prepare na daw niya ang gift para sa iyang anak sa kasal. Gift niya sa kasal para sa iyang anak. Ang iyang gi-prepare is ang hashtag merch. Astig cup. Muna iyang regalo guys para sa iyang anak. Oo. Astig merch cup. Kalo baka nang Iyahatong merch. Trucker hat, Iyahatong merch ni Dennis. og super lolas bagoong murag gihimo niyang advertisement bagi I think iyahan ng business. oh gi-promote niya iyang business. Oh my God. Not even thinking about your daughter. Maski man lang Mr. and Mrs. Coffee cups. Coffee mugs. Kanang pang-wedding, kanang pinaka-common nga wedding gift of all time. Mr. and Mrs. cups. Or ka ng matching necklaces ba? Oh. Sa bride and groom. Oh. Moingon sila, ay, dili man dato si Dennis. Dili na inga nakadaghan niyang kwarta. Or ka ng, barato kaayo ng Mr. and Mrs. cup. O kanang t-shirt nga bride and groom. or ka ng, wala na lang ta siya nag-reveal sa iyang gift. Kay, grabe ka selfish sa iyong gift o sarili niyang produkto. Buisit nga tao. I think, kung ako ang hatagan na, Ana, I would appreciate the bagoong. Ay, sa bagay, lami. Wanang bagoong po. Ay! Lami man na. Pero kanang Papalitin ko bagoong pang. pag humana to, mga Pwede sa tayo manugos ako, papalit dito pang be, please. Kanang bagoong kato. nanugo ka through the web. Oh, kaya the nagtanaw live man siya stream. karon palit dito o kanang ganagong ginisang bagoong and then ang mangga dapat gahi-gahi ha gunitis sa Katong pislita gamay. crunchy good Pislita na. gamay dapat murag bato. Tapos kanang pagpaak guni mo kay, Ana, please lang. pag adto niya dito sa tindahan sa mangga, testingan sa nako, kauno niya og iyang paakon. Kani, di man crunchy, ibalik. Umuwa siya bago. Mo na iyang gift sa iyang sariling anak. Astig merch cup. Unsaon din ang kalo. Ay, naku ni mo, Dennis. Ambot ni mo. I-display sa display box. Ambot ni mo, Dennis. Di ba kanang dapat wala na lang siya nag-reveal on sa iyang gift. Kay pwede man jud private man ang gift. Pwede man nimo dili i-reveal. Private man ang gift. Pero gi-reveal niya kay ngano, it's an advertisement. It's a narcissistic trait. He's promoting It's his a products. narcissistic kind of move. It's a narcissistic move. Gi-promote niya iyang products. Wala ko problema actually kung tagaan ko bagoong but not on my wedding. Please give me bagoong. Please do. Kana i-gift na sa ko my birthday, whatever day, but not Not on a wedding day. Dili siya appropriate for a wedding day gift. oo. Maski Man lang kanang buy one take one kun nga blenders SNR kana tag 1.5. O ka na mga ingana man ang gifts. Or kung dili, monetary. Kung dili ka gustong monetary kay katong Mr. and Mrs. na maglagi, okay na kayo to. You can never go wrong with a decoration. You can never go wrong with a mug. You can never go wrong with a decoration. Kaya ang mug, kung dili ninyo gamiton, pwede man na-display Mr. and Mrs. Oo. Like lamp, pwede lamp. Kanang night lamp, ano ba? Oh, nice. More nga na ba? Barato naman na siguro. Di mo nakabot 1,000? Oh. Ala, imuhang mama nangasaba, bagoong nasad, inom dagan tubig. Nga na siya, maski asa na lang. So mo naman na siya. Lagi, nag-inom ako dagang tubig. Isa ka galon. Dapat may inom kay dagang tubig yun. Nag-inom na ko, nagaulang ko anak niya. Para wala na dagang storya. Malahita! Malait na ta. Usa ka principal na himong kontrabida sa usa ka pelikula. Ano man? Usa ka principal sa usa ka high school sa Laua-an Antique. Nangasaba sa mga estudyante sa mismong seremonya sa graduation. Kaya ipapaminaw sa ilaha. Ipapaminaw na It deserves. You are now one of my late employers. In the diploma jacket, because they will be getting that in the office one by one. Anan? Sino ba? What's the name? What's the name? Sino siya?
So, unsay context ani mga higala? Ang context ani, ang principal, nasuko siya kay nganong nagtoga daw ang mga bata. Dapat hubuon. Kay naa di ay memorandum. Ang DepEd na dili pwede ang extravagant ceremonies. Dapat simple lang. Dapat ka nang moadto lang naka-uniform, ana. Nya atauran og ribbon humana. Ana lang ang gusto sa DepEd. Pero nag-raise og concern ang mga parents. Prior pa na sa graduation, gusto ko no nila pasuton og toga ilang mga anak. Kay request sa parents, pwede lenient man sigurong DepEd ana if naa nagyoy massive suggestion from collective suggestion na siya ba Sa parents. sa parents pwede man siguro na nato ma-bend gamay nga memorandum kay Tsaka it's isa pa, not what a is big wrong? deal. Oh, It's what is not- wrong about it? Kami ano man na siguro na anda na sa mga parents nga nagtoga mi sa una, gusto na mo magtoga sa dabo mga di anak. sa picture po dili ordinary manggod kung nakatoga ka. Oh, Para sa akong anak, dagan sila pictures sa mga graduation katong nag sa tawag ani, grade 10 graduation akong anak. Naka-uniform lang siya. Naka-uniform lang siya niya. Murag siya ordinary recognition day sa pictures. Oo. Kay kanang dili siya special, dili siya kanang murag momentous moment na nahuman ninyo ang 4 years. Di ba? Kay kang grade 10 dili naman considered graduation, considered moving up na lang man na kay na naman tay senior high. Mo nang naing ana. So, mauning ni tabo pero you don't need to make it a big. Ayaw principal madam. Okay, Miss padako Ma'am. man niya. Oh, angal? Putang ina mo! Ano siya? They will be getting that in my office. Oo. One by one. Pinana, evil lagi kaayo. More evil stepmother ni Cinderella. Murag channeling Sherry Hill. Oo. The diploma, they will be getting they will be getting the diplomas in my office. One by one. Oh, angal? Ano dyan ang principal sa stage? Uy, nga naman, madam. Murag na anger management ang principal. Di, papansin siya. Uy, kabalo ba mo? Apparently, kana nga principal, same principal. Oh. Same person. Noong 2023, nagprotesta ang mga mag-aaral ng Laua-an National High School upang ireklamo ang umano'y bullying at pag-abuso sa pwesto ng naturang principal. Gaya ng pagbabawal umano sa ilang student organizations at hindi pagpapaayos sa mga sirang silid-aralan at mga school equipment. Nga nung principal pa man gihapon ni siya nga naa naman di ay nga impeachment nga nahitabo. Naa naman din ni previous complaint ang principal. Nga naman nga, hantod karon principal pa siya 2025 na. Mao gani nung nga Tapos, nung principal gihapon. I believe this kanang report nga noong 2023 gireklamo siya for bullying. Medyo tinuod kay ngano, it's evident sa video. Oh, it's evident. Murag dili, not surprising. Oo. Angal? Na! Ano siya mo storya murag dili principal? Yang estudyante wa nakapugong sa iyang gibate. Oh, tangin na ba? Ano gitong Dako na estudyante? jud og kalagot ang estudyante kay she's been a bully for several years naman di ay. Diba? Oh, Pagkalain po ana uy. lain siya na principal. Lain siya na principal. Dili siya formal na pagka-principal. Oh. Wala uy. Ogi kasaba na ka ni Jonah Blank. Ang sa may comment ni Jonah Blank. Kontrabida ang principal, wala na lang gihatag sa mga bata ang ilang moment. Kaya nga no, papansin siya nga principal. Ang ako lang kay naana mo diha, nakailis na ang mga bata, na make-up na ang mga parents. Oh, naana sila sa mismong graduation ceremony. Sa ceremony, naana yung mga chairs and tables, naana ang Naset up stage, na ang tanan. na-decorate na ang stage. Oh. Ang isa sa mga advisor kay nakabarong na, Naana tanan. na present na ang mga katawhan. Oh, prepared. Tapos gusto yun niya i-ruin ang moment. I wanna ruin the moment. I'm the main character. They will be getting the diplomas in my office. One by one. Oh! Angal? Oh, nga. Ano siya mo storya? Murag si Princess Ponsalan. Mura siya si Miss Minchin. Sa Mura siya Princess si Sarah. Mura siya si Jackie Lo Blanco. Jackie Lo Blanco? Hoy, speaking ba na, namatay si Pilita Corrales o si Nora Honor few days apart? Actually, namatay po si Gloria Romero. Ay, oh! Diba? Oh, murag mga pila ka months. Mga 1 month lang.
ang interval ba sa mga Philippine actresses legends? Legend Filipino actresses. Actually, Mga sunod-sunod na I kamatay. would consider their lives full. Sa bagay po. Okay nga no, 79 na si Nora, tapos si Pilita, I don't know how old she is, but she's probably more than 80. Mm. I believe that's more than the lifespan. Mm. It's very generous na. They've had a good life. Yes. They've had a great life. Great actually. life. And apparently, Nora Honor and Pilita Corrales share grandchildren. Oh, si Kuan, si katong Uyab ni Jericho ron, si pangalan na. Janine Gutierrez. Mo ba na Uyab ni Jericho? Oh. Oh, mo na. Mga- Anak pa niya tanan ni Kuan ni Munching. Saan na siya? Oh. Og ni Lotlot. Oh. Oh, murag mga kaila ba nung si Munching og Lotlot. Oh. Oh, nakita mo yung gumit ang kasa. Oh, 'di ba? Pero I think not to be so sad, pero to think positively na live na nila ilang life more than the lifespan that we expect. Okay, dagan magog dagag mga matay recently kay dili na kay ta sa tong lifespan, dili para sa unang panahon ko no. Na moabot go kuno ta sa according sa mga Bible, whatever. Na moabot kita 100, 200 mga ana good. Pero kadugay nagagamay-gamay atong lifespan 50 na agay namatay ng mga 40 say di ba? Kay uban adik-adik ana ni nangamatay overdose ano ba? Mo ganin. Oh, pero ang ana di ba? Okay na 79, 80, okay na kayo na. I'll be happy. Bitaw. I'll be happy with that kind of lifespan. Kung okay na siya. Oh, so don't be too sad. They've lived a great life. And I bet they were surrounded by their families, loved ones at that time. Feeling na ko mo na nahitabo. Hopefully. Anyway, balik ta kay Madam Principal. You're nothing but a second rate. Si Cherry Trying Hill na. hard. Si Cherry Hill na. Copycat. Si Cherry Hill na. Murag nga na ihang gina-channel si principal. Oh, one by one. Second rate, trying hard, copycat. One by one. Tama, parehag tone. Parehas siya. Oh, mo na iyang gina-channel eh. Muna. Bitaw no, tama ka. Papansin ni nga principal. Dapat natanggalan ni siya nga principal. Kung ano wala pa siya natanggal, nga na naman din siya reklamo. Nagprotesta yun sa gawas ang mga bata. Nagprotesta sa gawas ang mga estudyante sa eskwelahan. Nga nung wala action na himo ato nga time, what was the resolution? I think she should be fired. Oo. She's not... Ay, naamay balita nga DepEd. Gipapanagot ang principal sa commotion. At as in, ay nice na. Actually, ang managers manggod, the leaders manggod, dapat sila ang pinaka-level-headed people. Dapat sila nagabuto, explode like that. Basta na ka sa management level, dapat dili kayong dapat pinaka-level-headed yung ka na tao, actually. Bitaw. Kay, mura dyan siya dili principal mo istorya. So, dapat dili siya ingon ana. Ato araman di ay naglabas ng opisyal na pahayag ang Department of Education School Division sa Antique hingil sa viral video ng isang school principal na ipinatigil ang graduation ceremony. Unsa man ang ilahang kuan? This office has already organized an investigation lang gihapon, kita na sa video, and ordered the school head and other concerned officials to submit an incident report with appropriate intervention plan. Fire her. These documents will act as references for the necessary actions to be taken by this office. Okay, you want to be official, you want to be methodical. Okay, fine, you want to be systemic. You want to be punishing her by the book. Is that it? Oh, maybe they want to go by the book, by the system. Okay, that's fine. While waiting for the incident reports from all concerned parties, we assure the public that this office shall exhaust all means to ensure that affected learners will not be deprived of their rights and privileges as graduates. Wala na. Uy, gibuhat mo sa mismong graduation. Dili big deal ang toga ay. Why would she make a scene? Because she's a narcissistic woman. Tanan na lang tao diri na. Bitaw. That is a fact in my opinion. It's my opinion! It's a fact in my opinion. Oo. Gwapo man to nga kuan nga buhaton nila pero unta fired na siya kay daghan nag-report. Daghan na og nagreklamo. Not only reklamo but they protested.
outside the school. Mm. Sus, magani kay no, mga bata diri kay sa Pilipinas buutan, dili para sa US ana. Na kuan nagdala nagbaril mga machine gun mga bata Ay, kadlo dito. ka na kadlo ka na. Magani, buutan kay mga bata diri compared sa US. Ang ilaha lang gibuhat kay putang kay na mo. Oh, ano na siya. Maulan to yung nabuhat. Oh, dapat lang dapat isyaing na kinaglagot ko. Oh, makairita siya. Napuno siguro to kay pila ka years di ay nag-serve ning bully nga principal. Oh, anyway. So, that's it. Oh. Vote in the poll! Okay lang ba na mo syagit og putang ina mo sa principal? The answers are yes and no. Or no. Yes or no. Is it depende sa context? Is it regardless of the context? You can defend your answer in the comment section. Ay bitaw, defend your answer. Speaking of comment section, na-remember lang nako atong last episode na sugilanon, we made up a word. Ay no! We said cannibalization. Our word for today is cannibalization. Natingala sa ko, pag-edit na ko ba? Cannibalization lagi ning giingon ni Darling. Oh. Unya ni sunod ra pag ko. Cannibalization po lagi akong giingon. Be, pag-release na ako, nag-ano ko, positive akong kuha na to. Positive akong thought process ato. Oh. Pag, I made up a word. Ah, Na-realize ako na, mali to, pero, positively. I just made up the word for the day is cannibalization. Oh. It also means cannibalism. But they're the same. Anyway. Anyway. Gani ko no. Oy, pag-comment tayo mo sa Spotify, YouTube, or Facebook. Oh, tama di. Kung nalingaw mo, please consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa imong paboritong podcast app, Dili Ni Advice. Ug basig na amoy mga topic suggestions or questions, please reach out to us. Don't worry, your submissions are anonymous, di mo mailhan. To submit your stories to advertise or sponsor our show, go to diliniadvice.com. Again, that's DILINIADVICE.com. Our GCash and coffee QR codes are there. We appreciate it. Thank you so much, guys. Salamat kaayo sa inyong tanan. Maura to. See you next time. Bye!